Di, make up na sa ta. Mag-make up sa ta. Pagwapa sa tungnaw. Kaya gikan sa balay. Aw, aris sa store. Sa store ta magpagwapa. Kaya watay time sa balay ron. So, dilita sa store. Dilita sa tindahan lang. Tindahan na po tindahan. Magwad-wad magbaknos sa dagway. Nga grabe na yun nakahamos. Oh, grabe hugawa. Very dirty. Very dirty face. So, nagtimaan ni nga. Sobra gyud ka trabahante. Trabahante sa isip usa ka mama. Kaya kita gyud ang hugaw sa naong mga abog-abog. Gikan sa trabaho. Gikan sa balay. Sa store. Limpyo. Oh. Ikumalog ka ng ikumaglimpyo sa store. Oh. Ang naong napuy bagnuson pag ayo haron manglimpyo. Ako enjoy lang gini akong kinabuhi ba maski ang akong husband tos layo. I-enjoy ko niya akong kinabuhi sa akong daily work, daily activities sa trabaho. Ako lang i-enjoy akong trabaho sa matag adlaw. Enjoy lang kita na ni. Kung kita lang mahimuan ni. Enjoyment ramang yun. Enjoyment ang kinabuhi. See? Enjoy lang kita na ni. Kada adlaw enjoy. Kada adlaw enjoyment. Enjoy. Enjoy tas kinabuhi eh. Enjoy sa trabaho. Enjoy sa daily work. Wala na lang pangitaon pa. Masa pa malay pangitaon. Char. Abilin siya. Narabay mga naminaw diri sa kilid-kilid. Ni mabata-bata tagnaong gamay. Enjoy kita sa kinabuhi, oy. Salan na ba di ay? Sige lang mo dito trabaho. Wala enjoy sa kagalingon. Enjoy nga pagwapa ba? Pagwapa. Wala ilain pang enjoy yun. Okay. Nahilayon tagig mo ron. Nahilangayon ta magtabi na ko. Kaya ako hilig ko ta istorya. Istorya ba ka bawa sa kalaay. Aligni lang kay direk eh. Kung may tao, hunong kong sulti. Kaya abin na lang, nabuang tabang ako ng usang tabi. May tao, hunong ko gamay. Ah. Ang good, simple lang good. Gamit ang samin. Bagoy lang samin. Gamit ang samin ang cellphone. Na. Nakapanudlay na ko. Na. Ready na ang mama. Relax na pong mama eh. Sharo di yung kita mo relax di ay. Shalo di ay na. Kani pataktak sa mata nga na ano ba siya na linya ba? Apa nindot sa din hidapita ba? Nindot si pangalan ni unsay English ani? Unsay tawag ani sa Bisaya? Kani? Maybe eye cream. Eye cream deh, eye cream. Eye cream. And then yun para sa akong mata. Para sa akong mata nga gaburot. Para sa akong mata nga nagaburot ang tambal kay Tubix.
Natahaw kayo. Ayo. Tambay sa sakit sa mata. Burot ni, grabe burot. Uy, grabe ka burot. Thank you for watching. Bye-bye. Bye. Hello. Bye-bye.